Adlaw nga Martes karon mga kaigsuunan, petsado sa bulan sa Agosto tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo, Kapitulo 14, versikulo 22 ngadto sa 36. Human niini gipasakay ni Jesus sa sakayan ang mga tinun-an o gipauna niya ngadto sa tabok sa lanaw samtang iyang gipalakaw ang mga tao. Mitunga siya nga nag-inusara sa usa ka bungtod aron na mag-ampo, og sa pagkagabi na si Jesus didto paghihapon nag-inusara. Niadtong tungura ang sakayan didto sa laod gikuso-kuso sa mga balod kay ang hangin sungsungon man. Niyan ang pagkakaadlawon si Jesus miapas kanila nga naglakaw ibabaw sa tubig. Sa pagkakita sa mga tinun-an kaniya nga naglakaw sa tubig, nangahadlok kaayo sila og naninggit, multo! Si Jesus miingon kanila, ayaw kamo kahadlok, ako kini. Unya si Pedro miingon, Ginoo, kung ikaw ka na, palakta ako sa tubig nga naa kanimo. Dali nga ri, mitubag si Jesus. Busa, mikawas si Pedro sa sakayan ug milakaw sa tubig ngadto kang Jesus. Apan sa pagkamatikod niya sa kusog nga hangin, nahadlok siya ug misugod pagkaunlod. Busa misinggit siya, Ginoo, luwas ako. Diha-diha gikuptan siya ni Jesus ug gibira ug miingon si Jesus kaniya, pagkagamay sa imong pagtuo. Nganong nagduha-duha ka man? Ug nanakay silang duha sa sakayan ug mihunong ang hangin. Ang mga tinun-an nga didto sa sakayan misimba kang Jesus ug miingon, ikaw gayud ang anak sa Dios. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo.